Mga commercial stores sa satellite market sa Mandawi City naog daw sa sunog ganilang kadlawon. Ang report ni Nico Sereno. Pasado alas 4 kaganihang kadlawon miulbo ang sunog sa mga commercial stalls sa Barangay Gizo. Kay sagad ginama sa light materials, daling nakakatap ang kayo. Muabot sa 8 ka commercial stalls ang apektado. Napaubos sa second alarm ang maong insidente nga napaong human sa moabot oras nga operasyon. Kaganiha, naabtan namo ang mga residente og tag-iya sa mga tindahan, nag-iyahay na lang paghipos sa unsa pay mamahimong kapuslan. Pag mata na mo di, awa na, nga rin na paingon ang kayo sa mga. Oo. Nanagan nga rin niya. Nagmuha may ubang butang diya, nakaon man kayo. Padayon pang gisusi sa BFP ang hinungdan sa sunog. Ipatawag sab ang tag-iya. 800,000 pesos ang gibanabanang danyos. Wala tayong mga concrete jud na cost sa sunog. Kaya natay mga laylay po mga storya gikan pod. So under investigation pa siya karon. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.